Dugang oportunidad sa Panarbaho hayan na mahatag ngadto sa mga senior citizens ug persons with disabilities sa Mandaue City. May ordinansa na giandam karon nga nag-awhag nga mahatagan sila og employment. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, kay doon na pa mako ng mga senior citizens nga di gusto nga magpundo sa balay o gusto nga mabisi kapunay mga gitinguha sa Mandaue City nga mahatagan sila og kahigayunan sa Panarbaho. Gitigom ni Konsehal Joel Seno ang mga stakeholders bahin sa iyang gipanday nga city ordinance. Nangayo siya og mga inputs alang sa amendments sa maong ordinansa sa di pa kini ipaagi pagbalik alang sa approval sa konseho. Ubos ni ini, gitinguha ang pag-awhag sa syudad sa mga business establishments sama sa mga fast food, pag-hire og mga senior citizens ug persons with disabilities. Tinguha ni ini, mahatagan sila og kahigayunan katong mga lagsik ug andam gyud nga manarbaho. We focus only on fast food but among gi-expand sa katong sa mga willing companies sa Mandaue. So basically wala gi-embrace og maayo sa sector nga they welcome it. Awhag hinuon sa syudad kadto nga mga trabaho nga dili delikado alang sa ilang sektor ang buksan. Ubos ning maong ordinansa, muhatag ang dakbayan og tax incentives sa mga kompanya nga mutuman niini ug muhire sa mga senior citizens ug PWD. Ang maong ordinansa gisubay sab sa unang napasar nga national law kabahin niini. To make Mandaue City a resilient city, no? Because sa ugmingon tag resilient, everybody or not kining most of the constituents should have a job. So instead of giving out money sa kwan, tagaan lang nato sila opportunity to earn their own living. Alang sa magtiayong Villarante nga naabtanamo human nagpabakuna, maayong kalambuan ang maong ordinansa. Labi na kuno sa mga gustong manarbaho gyud gihapon, taliwa ni ining krisis karon. Maayo man na. Nanong why not man? Maayo man na kay financially need good ta, no? So depende ra pod. Depende ra gyud. Kabahin ni maong ordinansa Bob kung mapasarman ang pag-umol sa technical working group sa lain-lain nga mga departamento sa City Hall aron mo ay mupanday sab sa IRR o implementing rules and regulations mga lagda nga tumanon sa mga kompanya o sa mga senior citizens o PWDs mismo. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.